Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga igala dili atong tulumanon sa kahanginan si on air, Kati Kisses on air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 25 na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2025. Nahala, no? May munto na usab ka natong tanan mga higala. Nang hinawad ako nga na kamuntanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Abino ato dahil kumustahon, no? Atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang atong mga kaigsunan, nga mga kaparian, Lukub, Kabisayan, ug Mindanao, nga padayon nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Kumusta na mga higala? Nang hinaot ko nga naa kamuntanan sa Kapiskay sa panglawas. Walay ubo, walay sipon, walay hilanat, walay sakit sa tiyan, walay hubak. Apan, naginhawa pa. As usual, mga higala, no? Kinahalang naginhawa, padre. Walay gitawag mga higala. Ginhawa, padre, no? Saon man nga, nangalagad mo lagi taaning ato ang kinabuhi, no? Na walay paabot og balos no sa ato ang mga gihimo mga higala no mga kaparian. Kumusta na rin ako mga classmate mga higala? Padre Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug ing manusab si Father Tenten, nice, no? Si Father Tenten, nice. Abino mga higala, no? Arin na tayo mga higala sa ato CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Manila Archbishop creates new ministry for street dwellers, no? Si Cardinal Pablo Virgilio David, no? Nihimo siya usa ka ministry nga maoy mo tabang mga higala sa mga walay mga Pinoyanan, mga street dwellers, no? Kinibitaw na in town sa mga iskinita in town na nimuyo nga open in town ug mag-ulan, magbaha in town, mamatong-patong ra pud in town sila. Asa sila dapat mahawa mga higala, no? Muna nga karon do na nay programa alang kanila gani do na nagyo sa ka ministry sa Archdiocese of Manila nga mutanaw taon pod sa kayuhan sa atong mga kaigsuunan nga mga kini mga kaigsuunan na mga kaigsuunan nato higala nga naa na ni Muyo in town sa Daplin sa Kadalanan. Okay, alasang i-adjust nato ni mga higala. Okay na. Binoarita mga higala sa Vatican, balita sa Vatican, recognition of Palestine helps but dialogue is broken, no? Matod pa sa diyang gipangutana sa atong talahorong sa Santo Papa kung naunsa na ba, no? Gusto ba siya nga ang Palestina mamahimong usagyod kay estado? Ang tubag niya mas maayo kayo, pero ang problema lang kay murag nawala madayon ang pagsabot-sabot, no? So muna pamahayag sa itong talahurong Santo Papa Pope Leo XIV. Padayon ta mga higala rita sa atong Saint of the Day. Ang ato ang santo karon bisag way nang utana. Taga Ireland kini siya mahigala, taga Ireland, si Saint Finbar, no? Finbar. Natawo siya ni adtong tuig 550, no? Unya na educated in a monastery kay may pagkadatuon man pud ni siya. Unya nahimo siyang usa ka ermitanyo and humble founder and mountain then himself founded a monastery that developed into the city of York. Nahimo nga usa ka syudad mga higala, no? He was the first bishop. It attracted many disciples and many were affiliated to him. The first day, September 25. Now many miracles were attributed to him. Si Saint Finbar, no? Finbar.
Okay, no, padayon ta mga igala. Kumusta na nga to ang mga lay ministers? Kumusta na nga akong mga kaigsunan nga mga lay ministers? Uy, mga lawa ha, mga higala. Dili pa ugma. Unya sa Sabado ay kalimutan mga katekistas, no? Doon na mo'y Catechist Assembly dito sa Negros Oriental kini Convention Center. Patuon na ako mga sakop mga higala karong Sabado na, no? Sabado akong pagikanon diri sa ako ang lungsod og alas 6 kadlawon, alas 6 buntag kay kuan man kanang kining gitawag og kining masalanana layo-layo man mi diri. So alas 6 palarga na, no? Sayong mang mata papamahawon og sayo ano mo na. So muna ato ang panawagan, no? Mga katekista nato mga diri kayongon mga higala mga bata. mga batano ni ako ang mga katekista din sige na may ganito na mga bata aron sa gamay pang panahon, sa gamay pang edad na nagalagad na. Nalano, ari na ta mga higala sa ato ang kining ato nga catechesis. Okay, no, ang atong topic karon, why some religions criticized Catholicism. No, sa mga hinungdan mga higala nga daghan man yung kayong musaway sa katolikong pagtuo. So ito muna atong hisgot-hisgutan ginagmay mga higala, no? Ato pong i-explain gamay. Number one, usa sa ato sang ipabalo ninyo mga higala, what are some of the theological and doctrinal difference? Number one, popes kinibitaw authority. No, usadaan nga gi-criticize tas mga laing relihiyon mong otoridad sa atong talahorong Santo Papa. That's number one. Number two, the role of Mary and the saints. Yan, no? Muna usapon sa ilahag yung gisaway nato, no? Number three, salvation, no? Ang kaluwasan. Number four, kining tradition and scriptures. No? So, sa ganito, mga theological and doctrinal difference nato sa ubang relihiyon. Number one is the Pope's authority. Number two, the role of Mary and the saints. And number three, salvation. And number four is kining tradition versus scriptures. Number one is the Pope's infallibility or the authority of the Pope. Daghang yung musaway ani bang higala, kaya nga naman nagtuo magud sila nga kining ang atong pagtan-aw, ang ilahang pagtan-aw gud sa kuan, ang atong pagtan-aw sa authority sa Santo Papa, infallibility of the Pope, kana bang muraba og atong gihimo ang Santo Papa nga di na gyud masayop, no? The sinlessness of the Pope, no, but rather, no, sa kuan ang infallibility of the Pope wala na nagpasabot nga ang Pope di gyud masayop, dili na masabot, pero it guarantees truth, no, in this rare specific circumstances. What is the specific circumstances? A dogma of faith, no? Sa ato pa ang kanang gitawag nato ang infallibility nga gipasabot kung ang Santo Papa mo deklara og pagtuo nga kanang dogma. Dogma kay a dogma needs not to be proven, no? O panalitan kanang moingon ang Santo Papa nga kanang bitaw si Mama Mary, no, conceived without sins, no, gideklara man na, no, Santo Papa ingon na gisabutan sa mga obispo nganiana, no? So kana siya dogma na siya that needs not to be proven, no? Kaya nga naman mystery man na siya, mystery. Ito pa, ang Pope's infallibility is a mystery nga dili na kinahanglan nga ato pag yun nga i-prove kay moingon pa dahin sila katulaging si Galileo niingon ng simbahan nga lapad o niya dili na sa mao, no? Kay wala man po na siya i-deklara as dogma of faith, wala man, no? Dogma gani a truth that needs not to be proven. Unya kining infallibility of the Pope, it is a dogma and it needs not to be proven because it has something to do with kanang faith,
no, hato pa leap of faith ni siya. Pero ang lain mga relihiyon ila gining gi literal pagsabot. Muna nga muking away gyud sila kabahin niya na. Well, anyway, dili na lang ta mag-away ana. No? Nganong mag-away magutang so hinunggan nga mag-away ta in order to prove nga eksakto pud may dili. Ang Ginoo ray mo hukom og eksakto ba mig sa dili. Dili ang laing tao, dili ang laing relihiyon, dili ang kano. Kung sayop manggani ni, ate mahimo ana, no? Pero ang Ginoo ray mas may katarungan paghukom. Bitaw na nga maingon ang Ginoo nga ayaw paghukom aron dili mo pagahukman. Ana, no? So that is one of those teachings of the church nga gi-criticize jud mag-ayo sa laing relihiyon. Number 2 is kining Mary and the Saints, no? Kini ba mga laing relihiyon higala mo insister gyud sila nga atong gi-worship si Mama Mary. Of course wala nato gi-worship si Mama Mary, ato lamang gi-honor. Ayan, no? Diferensya man ang honor o kining gi-honor o kinibitaw gi-worship. Lahi man na. Gisimba naman na, no? Pero kining honor gipasidunggan lang. Nga naman, kadaghang kaitag mga rason nga tong pasidunggan nato si Mama Mary. Number 1 is unsa man inahan siya ni Kristo. Unya kay si Kristo hari man, so siya usapod ka rayna. So muna luna bay rayna nga dili pasidunggan. Well, anyway, that is one of the criticism of the other religions. Wala makasabot na tanana, no? Number 3 is salvation. No? Nunay usa sa mga rason nga dili gyud sila makadawat nato kay nganuman para nila ang kaluwasan, no, bungag gyud na sa pagtuo ug wala nay labot ang mahayong buhat ana. Kita sa lahi man tang Katoliko kay faith and good works man ta. Ang mga laing relihiyon para nila ang pagtuo bastante na. Kaya kung naa gani kay pagtuo, ato pa buti pa sa ana nga mayo pag tao, may pag buhat. O dili ta makaingon ana, no? Kidaghan pa ya kayo nga dako kay pagtuo sa Ginoo nya nga priso na ron. Kaya naman wala may buhat. Nga eskandalo. Pero pasultio di mo manghigala, ligon kaya ang pagtuo sa Dios. Siging kanang gahatag ba og mga teksto sa Biblia. Napagkuman nga priso kay nakahimo dig mga eskandalo. So na nga mas mahiyog yun nga faith and good works. Para natong Katoliko. But anyway, mga laing relihiyon, di man sila ana, faith raman jud kuno, wala problema. Pero that is one of those reasons nga ang mga laing relihiyon gikuanta nila, gisaway ta. Wala, sige ta, pasaway raman punta. Ang importante nga kita mismo nakasabot kuno siya atong gihimo. And the last is tradition versus scriptures, no? Nagduda mo giuban nga kini kong tradition mo man ni ang mga gitudlo sa una kinaa magutay ta magisterium ba kining gipangtudlo sa mga apostoles donat kining gipangtudlo sa mga mga fathers of the church, mga apostolic fathers, mga daghang kay ni sila mga apostolic fathers. Sa muna ilang gipangtudlo sa una unya kini dili man nato ni basta-basta salikway mo nang nahimo ni silang sacred tradition, no? Kay mo naman ni siya, no? Pero malagi na dili pug gihapon sila makadawat ana kay ang mga laing relihiyon kuan ra man gyud ning ilaha lagi kanang scriptures kay natural wala man gud sila kuan wala man sila tradition kay wala baya sila connection sa mga apostoles, no? They don't have any connection to the early fathers, no? Katong mga church fathers, mga apostolic fathers, wala man sila connection ana. So natural dili gid sila mo honor kay wala man sila connection. Pero kita naamantay connection gikan sa mga apostoles down to the apostolic fathers, down to the church fathers and many others. So man nga nahimo kining tradition ug dili nato kini pasipadaan. Namuna nga sa simbahan Katoliko dunay tulo ka mga sources sa pagtulunan. Unang-una sa magisterium, no, sa Santo Papa ug sa College of Cardinals and Popes, College of Cardinals, of course kini mga assembly kini bitang mga singalan ani mga obispo, no, nya College of Cardinals, Santo Papa mo na sila mga magisterium.
And of course, we also have tradition, and we also have, kung sa paman, doon na po kita ay gitawag sa in-English o tradition o kining gitawag sa in-English o scriptures. Okay, no? Alala, istorya tagamay mahigala, no? Nantong nakalabay ang Lunes, dito mi sa kuan, sa San Carlos, kaya nagkuan mi ba? Na istorya naman siguro na ako ninyo, pero doon na yung mga nindot kayo mahigala nga kuan ba, pagkitabo po nga kuan lagi ka ng kana bang nag-ocular survey daan mi anang Bernes pa, no, itong usan semana para nga katulto pag-abot itong pag-adto na mo dito sa ocular survey na lugar nga wala na matuy o kanang gitawag og katubitaw sa nakadto mi sa Center Mall sa kuan, pero wala dyan may makaadto itong naigwapo kaya nga lugar, itong na mga lingkuranan, na restaurant, ay CR. Pero ang mga tao may nakakita o higala. Kung sa ito pa, wala dyan may pasagdi kay pag ocular na mo, wala man nako ito makiti. Pero pag abot sa panahon na dito na gid ang mga tao nakatultol naman po sa tubag gigiyahan gid and ako gitong gi-attribute mga igala sa giya sa Espiritu Santo ug sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen ug sa among patron San Isidro. Pagkaninduta magkay pag-abot na mo dito nindot magkay gyud ang panahon. Hinoon pag uli na namo sa diri namin sa mga himalalod ni ulan na pero walay problema nang uli naman mi. So ingon ni ana no nga ang Ginoo mo provide gyud kasi akong pag ocular survey wala dili ba ito mo akong plano. Pero pag-abot sa panahon, mahigala, gigiyahan na po din taon may. Ang ako mga sako, pura po din taon nakatultol sa Center Mall. Ganyan, ano. Kaya ang akong exact yung Center Mall, pero dili ito mo ang lugar, pero katultol naman po din taon. No? So, wala, no? Nga sa ato di ay mga plano, ato orang isalig sa Ginoo, pero usahay, naapagod siya, mas nindot pag yung mga plano. Ganyan, no? Nga kabahin po kinibitang sa Manila mga igala karon ako rang ikahadlukan na no kinindot kayo ang kuang karon kana bang gitawag og bakit nagpanghitabo kay medyo na dig up ang mga kinibang gitawag na tong kining mga corruptions pero nahadlok lang ko nga basig di ara po na kutob dig up ra pud na unya mahinay-hinayan ra gyud og kawala ra pod no kay unang-una didto magud sa kuan kani bitaw ako dili kay gyud ko kumporme ining di pa mun sa mahigala ha kini in aid of legislation ba kay ngano murag mahibaw makakuan ano sila makapangandam mas maayo pa dikta na lamang gyud korte para sa ako ra ba aron nga dili makapangandam no kay pareho sa atong niingon na sila si Diskaya nga katubitaw na nakita ni Bongbong nga doon ay mga ghost project para nako ipatawag dayon ang kuan ipatawag jud dayon ang kuan kining gitawag og kontraktor dayon paghuman patuganon ug asa naman ning kwarta ani nga wala man nimo trabaho dikta dayon imbestigar dili na ipaagi pa natog in aid of legislation pa kay murag makabantay na hinon sa ako ra na ya nakabantay ra ko ito mga higala katubitaw sa doon ang daghang kay mga in aid of legislation nga murag walay resulta murag igo lang in aid of legislation nya wala na follow up mga wala ra ang kaso I don't know kung nakabantay mo ana manang ako mas maayo siguro nga tinud-on gyud nila nya dikta na lang saka na lang jud ay kaso ng mga sa akong hunahuna mas maayo digay pagkakita ni Presidente Bongbong nga walay project, patawag dayon ang kuan. Wala ba nakita ba ghost project ba? Patawag gid dayon ang kinibang mga kontraktor, di ba tubagon gid dayon. Ug dili makadibaw ang tubag kay hindi tinig gid nato kay kasuhan gid dayon. Isuhan gid dayon warrant of arrest. Ngini ana no? Para na sa ako lang ba kay ako nahadlok na kung mawala ra pud ni. Dako kog kahadlok nga wala gi ang resulta ini wala gid gyapoy manubag. But anyway, bason pud lamang tuod pero sa ako ang murag doon na ko medyo kahadlok ba nga mawala ra pud niya ning isyuha.
kay karon paladaan ang katong issue kabahin ni Sara nga i-impeach siya, wala ba yung tungod ani. So may puruhan nga mawala ra pud niya ni. Mawala ra pud niya ni ug unsa na pilain na pong issue na pud. Sana no. So marato mahigala ha, ako ani padayag na sa akong mga feelings no. Mga feelings of love. Wala na ba imong katingala mahigala kasi amon ko kanang dili kay ko seryosong klases pagkatao. May sa ato pa na pagka ganahan po ko kumedya ginagmay. Era mo ka-scandalize ha. Kung medyo binugoy-bugoy usahin nga ako ang mga actuations kay inaanagin ko. Pero at least, sabi sa itong ingon ko pero at least I'm looking for truth. Searching for truth. Aron gyud nga, mugawas gyud. O unsa gyud tinuod ani mga parjika nga pila ka bilyon nga wala gyud nakita unya wala na mga tao ang mga tao na namuyo dias dalan pero doon ay mga tao nga grabe na kadatuwa ganyan ano abi na din sa katakuto mahigala ko lang gihapon kini inyong ubos galagad Reverendo Padre Guna Academia ka manamilit na usab kaninyo unalangin ka nato ang Dios ug kagaw tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gudon, Pilipinas.